Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. The Pope at audience. Pope Francis continues his catechesis on the Apostles' letter to the Galatians when he warns that about straying from their new faith in Christ. He says, we too are invited to reflect on how we live our faith and to ensure that our love of Christ, crucified and risen again, remains at the center of our daily lives. Christ's love at the center of our lives. The Pope said we also need to reflect on where our faith is and how we live it, and to make sure that Christ's love remains at the center of our lives, the way to our salvation. We must continually help to this precious treasure, to the beauty of the newness of Christ, rather than to externals, rather than something that attracts us momentarily, but then leaves us empty inside. He said, we can be encouraged by the fact that even when we are tempted to turn away, God still continues to bestow His blessings, His gifts. God does not abandon us, but rather abide with us in His merciful love. Before imparting his apostolic blessing, the Pope recalled that today marks the World Day of Prayer for the care of creation and the beginning of the season of creation, which will conclude on October 4, the feast of Saint Francis of Assisi. He concluded inviting everyone to pray and work for our common home in these times of grave planetary crisis, together with our brothers and sisters of different Christian denominations. We shall continue the Pope's catechesis next Sunday. Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed, made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other to see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us.
San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Saint Paul the Apostle, pray for us. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Steve G. Santiago and family, Stu and Nancy Santiago and family, Stephen and Joy Santiago and family, Sally Mae Santiago Lim and Benedicto Lim Jr. and family, Sunny Boy and Luella Santiago and family, Mercy Evangelista and family, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrile, T. Linaw Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Jardan, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Abeles, Quelans Food House, Mr. and Miss Lucas B. Datoy and family, Jess and Amelia Dison, Gus and Sophie, Mrs. Ampi Icasas and family, Adolfo and Malo Ato, Purita and Lorenzo and family, Fe Yamido and family. Offering of the Holy Mass. Accept, Most Holy Trinity, this sacrifice fulfilled at one time by the divine Word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. Amen. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group. Barangay 36D, headed by the Punong Barangay, Anita Bonhoc, and its officials. Mariden Kawilan. Thanksgiving intentions: Dida Tumalip, Anonymous, Magdalena Kokam, Carlos Ten and family, Salvador family. Good health: Emeline Anelio de la Peña, Lita Montalban, Mercy Evangelista, Linda and Erning Aguilar, Henry and Lolita Evangelista. Birthday intentions: Sister Maria Corazon Mercurio, Marlene Hamoy, Tess Valenzuela, Diwata Paes, Luz Lianillo, Melrose Sabio, Wilhelmina Dancel, Arias Batong. Special intention: safe travel and protection of the family of Elsa and Paul Diego. Recovery and healing of Emil Season, Regina Cespedes, Julie Sanz, Linda Torrejos, Arias and Ben Batong, Henry Evangelista. For the eternal repose of Rodolfo, Bernardo, Milagros, Luciana, Jermin, Erlinda, Claudio, Thelma, Marutas, Julio, Minandro Sr., Anastasio, Filipa, Eduardo, Ernesto Sr., Manuel, Renerio Sr., Conrada, Adelaida, Leoncio, Damaso, Abner, Lucila, and those who died of COVID-19, all the souls in purgatory, all deceased benefactors, sponsors, and cooperators with the Paulines Media Mission. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo gamahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kamig kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy hikapa ang mga masakiton. Palingkawa sa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon kadiha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan.
Dakong kakulangan kanatong mga tao ang mabuhi nga bungol ug amang. Apan labing dakong kakulangan ang gitawag nga espirituhanong pagkabungol ug pagkaamang. Kay dili kita makadungog o dili kita buot makadungog sa pulong sa Dios ug makatubag niini. O mo dili sa pagpamati sa panginahanglan sa pulong sa Dios sa atong mga igsuon. Si Jesus nakahimo pag-alim sa bungol ug amang tungod sa iyang kaluoy ug gugma. Makahimo usab siyang mualim sa espirituhanong pagkabungol ug pagkaamang nato kun mohangyo kita kaniya. Busa salig kita kaniya. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Nathaniel Ibanez, OSB, St. Benedict's Monastery, Cugon, Digos City. Ang choir karong buntaga mao ang Voces Marianas, Paulans Media Choir. Manindog ang tanan ug dayigon ug atong simbahon ang Ginoo pinaagi sa pag-awit sa atong pasiunang awit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Mga igsuon atong pangayoon sa Dios ang kapasayloan sa atong mga sala aron maangin kita sa pagsaulog ni Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kanakalapas akong dakuoy yamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng Birhen sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyonon kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, daron kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
kami. Himaya sa Diyos dito sa langit, ug kadahit sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, magkagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya, Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag sa sala, sa kalibutan kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa sa mahandawan, ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon ko, Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. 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 Mag-ampo kita. O Dios among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ingna ang nagkabsan nagpaglaong, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na niya ang buta ug makadungog na ang mga bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig ug may mga sapa na ang disyerto ug ang kaniadtong balas nga init kaayo mahimo ng usa kalinaw ug ang naliki nga yuta mahimo ng tinubdan sa tubig ug sa mga dapit. Diin bugang ang kupong-kupong, ray nanubo ug gipuy-an sa mga lubo. Manubo na ang mga sagbot. Ang pulong sa Ginoo. Daiga
Diyos ni Jacob matinudanon hangtod sa kahangturan. Nagapadangat sa katarong alang sa gadaog daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Ay kang Ginoo, kalang ko. Ang Ginoo nagahatag og pananaw sa butang. Ang Ginoo nagabangon kanilang naluka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Ay kang Ginoo, kalag ko. Nagibuhis sa Ginoo ang mga iluog balo. Apan niyang gubo ng pagi sa mga dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Diyos o Sion, latasayan ang kaliwatan. Ay kang Ginoo, Day ka ang Ginoo, kalag ko. Ikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit, may usa ka dato na nagsingsing og bulawan, og luhog pamisti, mutambong sa inyong pagsimba. Ug mutambong usab ang usa ka kabos nga nagkagidlay. Kung tagdo ninyo pag-ayo ang luhog bisti, ug muingon kamo kaniya, diri ka lingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan, muingon kamo sa kabos, indog diha o lingkod diri sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tao ug sa paghukom sa dili mataro nga paagi. Pamati kamo, minahal kong mga igsuon. Ang Diyos nagpili sa mga kabos niining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa ginharian nga iyang gisaad sa tanan nga mga nahigugma kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Palihog sa pagtindog. Si Jesus nagtudlog, nagwali sa mayong balita, ay sa pagkari sa Diyos, ug nagayo sa mga masakit ko. Alleluia, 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 Alleluia,
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumalin ni San Marcos. Unya mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus. Ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw siya ug miingon sa tawo, Ephata, nga sa ato pa, maabli ka. Diha-diha, makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. Ug ipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilon niini kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan, bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dunay usa ka nindot kaayong kamatuoran nga gipahinumdom kanato ang atong mga pagbasa karon. Unsa man niyang kamatuoran? Mahitungod niining Dios nga atong gisimba, niining Dios nga atong gituuhan, niining Dios nga atong ginaampuan. Matod sa itong mga pagbasa karon gikan sa unang pagbasa hangtod sa ebanghelyo nga niining maong Dios walay imposible. Ang tanan posible. Diha sa unang pagbasa gihulagway ni Propeta Isaias nga diha sa Ginoo ang mga amang makasulti, ang mga buta makita, ang mga bungol makadungog, ang mga bakol makalakaw. Ang imposible sa mga mata sa tao, posible kaayo diha sa Dios. Kung nahimo kining kasinatian diha sa Ginoong Jesucristo sa atong ebanghelyo karon, ang mga tao uban ni Kristo nahimong kasinatian nila ang pagpanagna ni Propeta Isaias. Gani, ehemplo o gihatag karon sa itong ebanghelyo, kini ng kasinatian ni ron tao nga naamang og nabungol. Imposible kaayo sa ilang kapanahunan ngang amang makasulti, ang bungol makadungog. Apan nahimo kini. Kini ang Dios nga atong gisimba. Kini ang Dios nga atong gituuhan. Kini ang Dios nga atong ginaampuan matag karon ug unya. Ang pangutana, imo ba kining kasinatian? Nakasinati ka na ba og mga daw imposible nga mahitabo sa imong kinabuhi apan diha sa pagpangayo ninyo sa Dios nahimong posible? Basig hangtod karon, mingon ka, wala pa gyud taon. O kung doon na may nakasinati, kausa lang, o kaduhay, wala na masundi. Kamatuuran, matag usa kanato karon dunay particular intention nganong naa ni sa ulog uban kanato ning santos nga misa. Ato makaigsuunan sa kahanginan nga nakadungog niini, Nitan-aw ka nato, nakigsaulog ka nato, dunay mga personal nga mga intensyon diha silang kasing-kasing. Ang uban niini daw imposible. Maayo gikan sa sakit, maulian gikan sa COVID, maulian gikan sa cancer, unsa pa nang ubang mga intensyon nga murag ko atong tan-awon sa mga mata sa siyensya, wala nay paglaom pa. Murag mauna gid mag-ihap na ko sa mga adlaw ning kalibutana. Umabot na ng panahon ng ubiya jud ko ning kalibutana. Wa nay paglaom ni ang kahimtang karon. Daw imposible. Pero again, ipahinumdum ka nato sa itong mga pagbasa karon. Nining Dios nga itong gisimba, nining Dios nga itong gituuhan, nining Dios nga itong ginaampuan, walay imposible. Nothing is impossible. Ang pangutana,
unsay atong himuon aron mamahimong atong kasinatian kining pagkawalay imposible nining Dios nga atong gisimba. Simple ra kaayo ang duso sa atong salmo karong adlaw, pahinumdom niini kanato. Unsay atong tubag kaganiya sa salmo? Dayga ang Ginoo kalagko. We just have to praise the Lord. Ang tao nga nagadayeg sa Ginoo, una og labaw sa tanan, nagmapasalamaton sa Ginoo. Kung atong balik lang tayo itong kinabuhi, daghan kay tag nadawat gikan sa Dios, bisag wala nato pangayua. Daghan mga detalye sa kinabuhi nga wala mo ko nangayo ani pero nahatag sa ako. Kana palang daan, dako na kay rason nga magmapasalamaton kita sa Dios, magmadaygonon kita sa Dios. Ug ang tao nga nagmapasalamaton sa Dios, nagmadaygonon sa Dios, kanunay nga naningkamot nga magpuyo siyang kinabuhi dinhi sa kalibutan subay sa kabubuton sa Dios. Huna-huna, pulong ug buhat. Di lamang sa panahon nga magsimba, magrosaryo, mag-divine mercy chaplet ug uban pa, kundi gikan pagmata sa buntag hangtod pagtulog sa gabi. Gipaningkamutan nga huna-huna, pulong ug buhat na haom sa kabubuton sa Dios. Mao ni ang tao nga nagmadaygonon sa Dios. Ang pangutana karon, personally, imo ba kanang gipaningkamutan? Basig, sa pagsimba lamang kita magminatarong, apan pagawas human sa misa, libak diri, libak dito, and so on and so forth. Nga itong hunahuna, pulong buhat na sukwahi na sa tuang pagkakristyano, pagkakatoliko. Basig, nahimo lamang kitang mataros tubangan sa Dios sa panahon nga kita magrosaryo, apan human niini, wala na, manikas na pud. Mangandoy na po do panimalos nganha sa uban and so on and so forth. Nindot kaayo nga tong pag-ampo kaganina pasiunang pag-ampo nangalyupo kita sa Dios nga mamahimo kitang tinuod nga gawasnon diha sa paghigugma. Ug ang tao nga tinuod nga gawasnon diha sa paghigugma, gawasnon gikan sa impluwensya sa garbo, kasuko, kasina, kahakog, kalibutanong kaibog, kaulit, katapol kanang 7 capital sins nga magdula-dula diha sa mga pagbati. Musugot ta sa dili bisag isa lamang niining 7 capital sins maka-impluwensya sa tong huna-huna, pulong o buhat, nakasala gayud kita. Mao nga importante kaayo, pwedon ka nato nini atong mga pagbasa karon. Nga diha sa kinabuhi sa usa ka Kristiyano nga naningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, una-huna pulong buhat 24 hours a day, 7 days a week. Ang pagka-mahinuklugon sa kaugalingon. Ang pagka-masusihon sa kaugalingon. Uban niini ang pangamuyo sa Espiritu Santo nga kita iyang pagagiyahan aron makita nato kini mga negative energies, negative forces nga buot mo impluwensya sa tong hunahuna pulong ug buhat aron kita makasala, aron kita buhat og butang nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Ang tawo nga nagmadaygonon sa Dios, mapasalamaton sa Dios ug nagmapaningkamuton nga mamahimong gawasnon gikan sa impluwensya sa garbo, sa kasuko, sa kasina, sa kahakog, sa katapol, sa kalibutanong kaibog, sa 7 capital sins. Muning kanunay nga invitation ka nato. Mo nga kun wala pa nato masinati kining pagka walay imposible sa Dios diha sa itong kinabuhi, basig nagkulang kita niining mga puntuha. Susihon nato atong kaugalingon. Basig hangtod karon napatay mga kaligot-got sa kahiladman nga buot natong ipadayag, no? Mga kasuko nato sa mga tao, nakapasakit nato, nga buot natong balusan. Mato sa unang pagbasa ganina, ayun na ka naghuna-huna, kaya pagpanimandos, liho ka na sa Dios. Ang Dios amubalos kanila, ang imo lang mga pagkahimuon, ang pagpaningkamot, imong huna-huna, pulong buhat, kanunay nahaom sa kabuton sa Dios. No matter what.
nga sa ato pa sa laktod nga pagkasulti kining kasinatian sa pagkawalay imposible sa Dios, kasinatian sa lalom nga kalinaw, lalom nga kalipay, bisan taliwala sa mga kasakit kahasol sa kalibutan. Ug ang tao nga makasinati niini, siya lamang kadtong wala na impluwensya sa 7 capital sins. Kanuna itong gabalik-balik, no? Diya sa tuang pagsugod sa nga misa, kanang nagakumpisal ako sa Dios, nga makagagahom sa tanan, kay ako nakasala sa huna-huna, pulong o buhat, walay labot ang pagbati. Bati ka kasuko, wala ka nakasala. Bati raman na. Makasala lang ka kung kanang kasuko nimo, palapuson nimo sa imuhang huna-huna, no? Pangandoy na nimo nga mabangga ka sa unahan. So, napakay mga pangandoy, nakasala na ka. Una, mundak ba ka o sige buhat? Nakasala na ka. Bati kag kaibog, no? Minyo ka. Naibog jud ka aning lindot kay iyang pagkasiya, no? Wala ka nakasala. Nakasala ka kung imo nang i-entertain, no? Una-una na nimo siya, imagine nimo sa so on and so forth. Diha ka nakasala. Mong ganing kung ganina, importante kaayo ang pagkamususihon sa kaugalingon, pagka mahinuklugon sa kaugalingon, aron aware o conscious kita unsa kini mga pagbati nga nagdula-dula sa kahiladman, nga posibleng magdala ka nato nga sa pagpakasala. Aron ato kini mapugnan, ato kini makontrol. Dili kita ang kontrolon ni ini mga pagbati, kung dili kita ang mokontrol ni ini. Aron nga sa kanunay o sa tanang panahon, 24 hours a day, 7 days a week, atong huna-huna pulong ubuhat, gawas nun, gikan sa influensya ni ini, o kanunay nahaom sa kabubuton sa Dios. Niining paagiha, kita nagmadaygunon sa atong langit ng Amahan. Niining paagiha, sigurado, mamahimong atong kasinatian ang pagkawalay imposible sa atong langit ng Amahan. Bisag unsa pa naka-imposible nga butang yung pangayoon sa iyaha, imo ka nang madawat. Ato kining sulayan, atong panikamutan gikan karong taknaa, nga magkinabuhi, nga nagmadaygunon sa Dios. Paningkamot atong gamiton, no? Kay walay perfecto nga tawo ning kalibutan, whether we like it or not, masayop gyud ta, matakilpo gyud ta. Pero ang importante, ma-realize nato nga nasayop ta, unya balik og paningkamot. Paningkamot nga hunahuna pulong buhat kanunay nahaom sa kabubuton sa Dios. Atong pasalamatan ng Dios ni mong mensahe ug atong pangayoon ang gasa sa Espiritu Santo aron maghatag kanadtong kusog, lamdag ug dugang kaisog sa pagpaningkamot nga magkinabuhi nga kanunay nahaom nganha sa kabubuton sa atong langit ng Amahan. Kinabuhi nga kanunay nagmadaygunon sa atong labawng makagagahom kang kinsa walay imposible. Ipadayag ta karon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo. Si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga mahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaanto siya na matayo gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Ubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang Amahan. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug ginhimaya. Ug gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa
santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagkaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Bagang kita sa amahan nga nag-abdi sa atong dalunggan ug bakba alang sa pagpanginahanglan sa uban. Sa matag pangamuyo kita moingon, ablihi ang among kasing-kasing Ginoo. Ablihi ang among kasing-kasing Ginoo. Alang sa simbahan nga mamahimong abliunta sa kanunay sa pagpaminaw sa mga mulo ug agulo sa mga kabustang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ablihi ang among kasing-kasing Ginoo. Alang sa mga lideres sa atong nasod, nga dili unta sila magpakabutabungol sa tinuod nga panginahanglan sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ablihi ang among kasing-kasing Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga adunay kakulangan sa panglawas, dili unta sila kawad-an sa paglaom. Hinuon, makakaplag og madasig tungod sa panabang ug suporta sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ablihi ang among kasing-kasing Ginoo. Alang sa mga nag-atiman sa mga tawo nga mga buta, bungol o bakol, nga madasigon silang maghimo niini isip kahigayunan sa pag-atiman kang Kristo diha sa labing ubos niyang kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Alang niining pagsaulog sa tuig Missio ad Gentes, maningkamot unta kitang tanan nga mamahimong mga misyonero nga sa kanunay andam motabang sa panginahanglan sa atong mga kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton, mga tigulang, mga lulid nga modangop sila sa Ginoo nga sa kanunay andam sa pagtabang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ablihi ang among kasing-kasing Ginoo. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, nga makaambit unta sa himaya sa Dios uban ni Maria o sa tanang mga santos. Ilabi na ang mga namatay nga mga biktima sa COVID-19, mga sakop sa cooperators, benefactors o sponsors sa Paulines Media Mission. Magampo kita sa Ginoo. Ablihi ang among kasing-kasing Ginoo. Ang itong amahan, ihatag ka namo ang kalumo sa pagpaminaw sa uban ug ang kaaghop sa pagsulti sa kamatuoran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahil ikaw, Ginoong Dios, tanang kalibutan, kay gikan sa imong kang magihatago na dawat namok na magihalad kanimo ang paan nga abot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini ang kalanoon sa kinabuhi, alang kanamo. Dahil ng Diyos. Dahil kung ikaw, Ginoong Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kang magihatagon na dawat namok nang gihalad kanimo ang dino nga abot sa yuta, kinama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Dahil ng Diyos ang sa kaangkuran.
Mga igsoon, pagampo kamoron kining ako ug inyong sakripisyo dabaton sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Dios sa kalinaw ug gugma himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon na magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanimo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santo, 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 sa Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos, girikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinahagi sa imong krus ug pagkabanhaw, luwas sa kami. Luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalat kami kanimo Amahan. Niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo ug George among mga obispo, ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong panagway.
Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Pangayon tagaron sa panagitong amahan nga pasayloon niya nga atong mga sala. Ug daton kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw. Ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Kinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala kundi na pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita tang pag-inigsunay. Peace be with you. Mga igsoon sa duungang kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gitapit din hinining iyang bangkete. For those who cannot receive Holy Communion, we pray the Spiritual Communion. Jesus, Master, you assure me, I am the life. Whoever eats my flesh and drinks my blood will have eternal life. In baptism and in the sacrament of reconciliation, you have communicated to me this life of yours. Now, you nourish it by making yourself my food. Take my heart, detach it from the vain things of the world. With all my heart, I love you above all things, because you are infinite good and eternal happiness. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento, naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo
Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Jose P. Rizal, Human and Catholic. This pamphlet features Jose Rizal, having been both human and Catholic. In his humanness was shown his legacy, his achievements, virtues, patriotism, loyalty, devotion in his desire for our independence, and his courage to face fearlessly his execution. It also emphasized Rizal's having remained a Catholic until his last breath, displayed by the 3 religious things he kept with him while in prison: the Holy Bible, Thomas à Kempis, Imitation of Christ, and the Rosary. This book is available at the Paulines Media Center, Bolton Street, Davao City, Philippines, at 80 pesos per copy. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug magapanalangin, magagiya, magaprotekta kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa atong dadon puyan ipambit sa uban ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ambit ang panahon sa tanang ng mga igsoon. Nakita akong kalamhan, umarami akong naangkon. Pagbayayong kinakalan sa pagtutunod katilingban, katilingban sa Kristohanon, katilingban sa buod. Huwag magmako sa kasing-kasing, ang labing mahinungdalong, kagawasan sa kailanman, ang timaan sa kahangtutan.